Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman po dito sa ating munting channel. Kung bago ka pa, i-subscribe mo na yan and huwag kalimutang kalimbangin ang ating bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads. So karon mga kaigsuonan, sa ato mga padayon nga nagatanaw sa ato mga pasundayag or sa ato nga video, mga kailaw, kumusta kamo? O hinaot nga naa kamo sa kapiskay sa inyong paglawas karon? O aniya nasab kita sa atong pagsusi sa mensahe sa itong buhi nga Dios, ang pulong sa Dios, importante kay kini, pagkaon kini sa itong kalag, busa hinaot nga dili nimo labyan kining maong pagpadayag sa pulong sa Dios, kay mao kini importante kaayo labi na sa atong espirituhanon nga bahin. So dinhi nga tungora dadon ko kamo diha sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gani kini siya ato ana kining nahisgutan sa atong live coverage dito sa simbahan sa UCP Inumalusay. Ug gusto ko nga ato kining i-review niining tungora. Tungod kay gusto ko nga iklaro pagid pag-ayo unsa ang mga punto nga gipaabot sa maong mga or sa maong bersikulo. Tungod kay usa man lang ka bersikulo ang maong passage nga atong nahisgutan atong miagi nga Domingo. Ang tumong og tuyo nganong ako kini nga gibalik paghisgot nining tungora mga kailaw. Kay sa ato nga live medyo dili kayo maklaro tungod kay medyo ang lanog mo ay kusog sa ato ang coverage ni atong tungora. Sa ako ang pag-aninaw, sa ako ang pagtanaw ug balik sa maong coverage, medyo aduna gyoy kining daghan nga mga abala nga ato nga nakita sa maong coverage. So karon mga kailaw, gusto ko nga klarohon labi na ang mga punto nga gidala sa maong pagpadayag nato sa pulong sa Dios. So makita nato ang maong passage diha sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 28. So ang number 1 mga kailaw, ang tanan magbantay sa ato nga kaugalingon. So kinahanglan nga importante kaayo nga sa dili pa kita mo buhat sa pagbantay sa uban, kay importante mo pud nga atong bantayan ang uban labi na kung adunay mga sipyat, mga dili mao nga nakita nato sa atong isig ka tawo. So importante kayo nga ato silang mabantayan nga mapahimangnoan nato sila nga sila nasayop. Apan kun wala pud ta ka susi sa atong kagalingon, munang ang Biblia nagaingon diri kanato nga ang atong unahon gyud mao gyud ang atong kaugalingon. Magsusi kita ato gyud nga tan-awon pag-ayo unsay sitwasyon sa atong kinabuhi. Kay kita mga modelo, mga kahayag kita, ihimo kita sa Dios nga ehemplo, sa to pa maayong ehemplo. Kay ang Dios maayo man, ang Dios maayong ehemplo. So siyempre ang iyang mga sumusunod, mga maayo usab nga mga ehemplo, dili daot. Kay kung dunay daot mga kailaw, nakasiguro ko nga dili ka na tinuod nga sumusunod sa Dios. Nya ang giadresan ra ba niining passage nga ato nga gidala karon. Sumala sa atong naisgutan sa miaging nga pagtuon, ang tanan nga mga Kristohanon, meaning kung adunay 2.5 bilyones ka mga individual nga nagdawat kang Kristo or gitawag og mga Kristohanon. So kanang tanan mao na sila'y obligado sa pagsusi, sa pagbantay sa kaugalingon, kay kinahanglan magyud nga buhaton kana sa mga Kristohanon sa tibuok nga kalibutan. Og ang ikaduha mao ang pagbantay or pag-atang, pagsusi, pag-atiman sa mga karnero nga gipiyal sa Dios pinagi sa iyahang padayag, pinagi sa balang espiritu,
piyalan ang mga kining gitawag og mga magbalantay, kitang mga pangulo diha sa simbahan. Matawag na to mga pastor, mga elders, mga apostoles, o bisan pa man at ang uban nga mga evangelist, o bisan kinsa ka pa nga adunay potensyal diha sa leadership. Ikaw usa ka sa gipiyalan sa Dios, sa mga karnero sa Dios, aron nga atngan og atimanon diha sa pagpakaon sa espirituhanon nga pagkaon mga kailaw. Kay kung dili, so mapasmo ang mga karnero sa Dios, mapasmo di sa espiritual. Kanya kung mapasmo na diha sa espiritual mga kailaw, so diyan na nato makita ang mga sakit, mga mulo, mga dili maayong mga batyagon sa mga kinabuhi sa mga karnero sa Dios. Ang uban maluya, ang uban muundang, ang uban mubiya, ang uban magapangita kung kinsa tong maayong moatiman kanila. Manang kita itahasan ta sa pagdala gyud sa insakto nga kinahanglan ka mao kitang mupakaon ngadto kanila sa mga lunhang pagsibsibanan nga tugyan sa Dios dire kanato. Nalang kadumdum ta kung asa nato dadon ang mga karnero sa maayong mga pasibsibanan nga pasibsibanan gyud sa Dios. Dili to mga pasibsibanan nga makadaot, makahilo. And ang ikatulo mao ang pag atiman usab sa kinatibuk-an or universal nga simbahan sa Dios. Sa to pa dili sa ingong akuhon nato ang tanan, kundili kung doon natin nakita nga mga sipyat or mga dili maayong gihimo sa atong isig ka Kristiyanon, bisan kung tuwa sila sa lain nga itawag nato hugpong, laig ngalan ba mga kailaw. So doon na po tayo dapat doon na tayo himuon sa pagbuyag nga to kanila, pagpasabot nga to kanila nga diin sayop ang ilang gibuhat, dili mao sa giingon sa pulong sa Dios, mao nga obligado punta ni ana. So tulo kabahin ang ato ang alatubangon mga kailaw. So kung dunay nakita natong mga salawayon, makabuyag usab kita, makasaway usab kita, apan isiguro sa nato nga atong kagalingon dili usab salawayon mga kailaw, aron nga dili punta matingi sa diha nga kita mubuyag nga to kanila, basig doon na po tayo gihimong dili maayo, so basig masumbalikan ra pud anya kita. So hinaot nga nining tungura sa ato ang pagpadayag sa pulong sa Dios, nakahatag kanimo kinig leksyon, ug nakahatag nimo bag-ong insight sa mga kinabuhi, kung saan nimo pagkinabuhi ang imong naangkon nga kinabuhi gikan sa pagbuhi nga Dios. Daghang salamat ug padayon ang Dios magapanalangin kanimo kailaw.